Daniel, you made this? Kita kayng kwarta, bisag blindfold. Kuhaon nas isa ka ice cold. Ako ang iPhone, kay masagad pa. Bisag buak nakay ang screen, gamiton pa. Kita kayng kwarta, bisag blindfold. Kuhaon nas isa ka ice cold. Ako ang iPhone, kay masagad pa. Bisag buak nakay ang screen, gamiton pa. Wala ko tanga, perminting na gibuhat. Sag walay gana, ako japon gibuhat. Addicted sa akong purpose, wala na lain pa. Di na mo balik sa ubos, magunsa man ko diha. Wa na ko ni hunong o grind. Ako ang focus, makita ra sa akong eyes. Kung nasuya ka ipiyong ang imong eyes, di ka madato kung sige ra ka ugbay. Kita kayng kwarta, bisag blindfold. Kuhaon nas isa ka ice cold. Ako ang iPhone, kay masagad pa. Bisag buak na kay ang screen, gamiton pa. Kita kayng kwarta, bisag blindfold. Kuhaon nas isa ka ice cold. Ako ang iPhone, kay masagad pa. Bisag buak na kay ang screen, gamiton pa.